Tungod sa pag-isa sa storm warning signal sa gumikan sa Bagyong Julina, kansilado sa mga biyahe sa mga barko sa mga lugar nga apektado sa bagyo sa pantalan sa dakbayan sa Danao. Daghang mga pasahero ang natanggong o na-stranded ga karon, gipanggaid ang mga barko nga walawig padung unta sa Islas Camotes nga ubos sa storm signal. Ang mga pasahero napugos na lang nga pagpaabot sa terminal kung kanusa mutugot nga makabiyahe ang ilang barko nga pagasakyan. Lakip sa mga na-stranded kining kabataan sa usa ka pamilyahan nga mutabok unta sa lungsod sa Tudela kay nagsugod na ang klase nila sunod semana. Nakasabot ra hinoon ang mga pasahero nga kanselado ang biyahe tungod sa bagyong Julina. Ang ubang pasahero nakadesisyon na lang usab nga upauli una o magpaabot ra kung kanusa makabiyahe o makapadayong pagbiyahe ang mga barko nga ilang pagasakyan. Nakalitan kay layo pa kami amo ang biyahean gikan pa migbugo sir niya. Uning hitabo agaron nga balik sa imong agi. Kay among na istorya tong Coast Guard kon pa man kuno. Ini ugma pa gyud ang final gyud niya do nila. Excited nanta mga bata ba makauli pero saan na eh bagyo. Nya hot may basin maotrong panahon sana eh. Ang lakat lang sa panahon ba mong gibasihan ani. Aron kuan kun dili uli balik lang sa agi.